Hibalo ba ka isuon nga ang Ginoo the best kaayo nga gaatiman sa ato usay dili lang nato makuan ma-appreciate bitaw kung unsa pagkamaayo o unsa ka caring or unsa ka sweet ang Ginoo sa ato nga kinabuhi igsoon. Usahay mag-credit nato sa laing tao bitaw ang pag-aruga sa Ginoo, kaya diha man nato mabaling bitaw ang atong atensyon sa tao nga gigamit sa Ginoo. Example, kabantay ka mga igsuno nga ang uban nakabuhat sila og dautan, no, they are committed adultery or they kagusto sila sa ilahang isig katawo bisag minyo na sila or naay uyab or unsa ba na nila igsuno. Tungod sa ang Ginoo manggod, wala na sabtan sa mga tao ba nga ang Ginoo is usa siya ka sweet nga muatiman bitaw sa ato. Just like for example, no, night time nga iuhaw ka, no, nay gamiton sa Ginoo nga tagaan ka og tubig, na usahay ang katong naghatag sa imuha, ang katong gigamit sa Ginoo nga maghatag sa imo og tubig mo hindadto ta na attach ba na dito na din naman na nahimo nga string attach nimo sa tao kay abi nimo nga kato siya maluluyon kayo o kato siya grabe nga care sa imo, but sa Ginoo di ito, no, without knowing ba nga ang kato nga mga buhat is sa Ginoo to siya. Example, night time di ba nga na mo smile sa imuha, no, kabantay ko ana igsuno nga usay naa bitaw ka sa sitwasyon sa imong kinabuhi nga anang mga dili pagsulay, di ba? So hindi lang nato kano no anong mga pagsulay sa imong kinabuhi or something bitaw dayon na din tao nga mo smile sa imuha, no, dili dayto igsuuno sa kato nga tao kun dili gibuhat isa sa Ginoo ba nga i-comfort bitaw ka, no. Ang uban dayon kalahiunon na dayon nila pagsabot ba nga ala nakagusto man ni sa ako or nakakuha ni siya sa ako ilhan man na ni maigsuon kay nga naman, no, na something sa imong heart bitaw nga dili mo ma-explain ba that's from God. Nang uban na igsuon kay dili man nila suod ang Ginoo, so muna nga wala bitaw sila sakto nga intimacy sa Ginoo nang wala sila padaygan nga katuday siya, no, sa Ginoo to siya nga care ang Ginoo sa imuha. So kaya di man to makuan sa tao igsuon, ikaw ang tao igsuon, di ba? Ay kung wala bitaw ang Ginoo di man ta makapamuhat, right? So bisag di sa imuha nga trabahoan, no, usahay igsuon, no, feeling nimo nga uy concern kayo ni si mo, nakagusto siguro ni siya sa imuha, but kana siya is work from God, para maipakita niya nga He care for you, He care for me, no, gi-care ta sa Ginoo sa ato sa matag adlaw, then provide niya itong ikinahanglan, di ba, na usay walang-wala ang tao tapos naa na yung gamiton sa Ginoo nga tao nga maka-provide sa atong ikinahanglan. So kato siya buhat to siya sa Ginoo. So dili data ma string attach sa tao igsuon nga gamiton sa Ginoo, no, kung atong hunahuna igsuon, no, para kang Jesus nga kining tanan gibuhat ni tungod sa ka-sweet sa atong Ginoo, di ba? Grabe kay siya ka lovable, no, sa ato igsuon. Anana taniya gihigugma bisag kinsa iyang gamiton igsuon para nga ipakita niya iyang sweetness sa ato, no, even imong bana, di ba, imong anak or unsa pa na din na igsuon ng mga time nga sweet, di ba, usahay dito na ka maka-focus sa mga gigamit igsuon, no? Wala na sa Ginoo. So muna ang uban igsuon makasala sila tungod sa na wrong interpretation nila igsuon ba kato di ay is sa Ginoo to siya dapat mag-credit dili sa tao, amen, no. So kung inana ang imong mindset sa imong hunahuna igsuon, no, by the grace of God, by the, no, revelations of the Holy Spirit igsuon, no, na ang tao igsuon nga siya kasala tungod kay nga naman once ka ang tao igsuon nga magbuhat sa imo og maayo, ang imong hunahuna gibuhat ni siya tungod kay ang Dios ang nagsugo sa iya, amen. Kini siya na naghatag sa imuha or ni brother ba diha or ni sister igsuon, no, imong hunahuna is gibuhat ni ang Ginoo na muhat ani, no, tungod kay inana ang Ginoo ka sweet sa imuha, inana ang Ginoo ka kuan, no, ka in love sa imuha, no, kay because He cared for us. So muna nakanindot igsoon, no, kuna kay wala ang Espiritu Santo kay mo tudlo man siya sa imo igsoon, no, para nga dili ta makasala, amen. So muna nga una na to without God igsoon dili to mabuhat sa tao. So
all the credit igsoon is from God, not from man igsoon, no? Kaya ang tao mabalhin mo na nga uban igsoon no, na makakuha sa mga wrong relationship or whatever igsoon, no? Tungod kay nahimo ng string attached gigamit sa Ginoo, nahimo sila instrumento lang sila sa Ginoo igsoon, no? To provide or para mapakita sa Ginoo ang iyang gugma, iyang ka-sweet na sa ato ang igsoon. So all the glory and honor belong to God igsoon, no? So atong nanaon nga ang tanan igsoon, no, sa Ginoo nato i-credit ang tanan igsoon para, no, dili ta makasala, dili ta makakuha igsoon, no, makahuna-huna og kana bitang kuan sa atong isig ka tawo igsoon, no. And sa balang Espiritu Santo rugit ang the best nga teacher sa ato, kining discern bitaw, discernment spirit igsoon. Usa pud di siya ka shield sa ato, no, nga tudlo sa ato, no, na ganang nga tao wrong person ba na siya, no, na ang Holy Spirit is magpadayag sa ato ug protection ba, sa divine protection igsoon sa ato nga mga anak sa Ginoo, to the elect, for the elect, no, sa ato nga mga piniling katawhan sa Ginoo. So all the glory and honor belong to Jesus Christ alone and by the power of the Holy Spirit. Amen.